So mayong buntag, may gala. So kani nga video ato pa ni last February atong holiday, pero karon pa jud nakapahigayon og upload. So kaning panahon na galaag mi ani kay gila ay kayo mi sa among balay. So padong mi sa Pidwaan Falls. Moagi pod og mga pila ka oras padulong dito sa lungsod sa Don Victoriano, Misamis Occidental. So kani siya padulong na siya sulod sa Pidwaan Falls. So ako may ga-drive ani, akong gisugo akong auntie nga gaangkas nga siya lay mag-video para napoy documentation. So inyo makita nga nindot kay ang mga palibot, ang mga kakahuyan, ang mga suba, ang mga tanan dot kay paminawon, kanang relaxing kay ang lugar. So kamo nga gabanat-banat og trabaho din na, so take time to relax and unwind, panalagsa para wala sa stress. So kana naabot nami og ibili na namo amo ang motor kay di na siya pwede di ato isulod kay naputol pang dalan. Sa mana siya dagway, so napalibutan sa mga green kay nga mga bukid ana. So lami kay adlaw noong panahon ang tempo murag ako lami kuyawan. Sa mana siya og padung na dayon mi di ato magsugod na og baklay. Kana unsay gilaagan, so baklay padung di ato, so doon na siya mga it takes 15 minutes. Sama siya sa video po ko sa akong kagalingon kay wala ko video sa akong now char. Diba? Change outfit na rin. So, wala na videohan. So, nato siya cottage nga or CR nga pwede mailisan sa mga turista di ato. So, pwede. So, muna siya no ang pinakalisod nga dalan mga among nagian kang pagtabok sa suba kay mula tayo isa kakahoy. So, kay naong man og laag, so mas kilisod, laag jud adto gyud. So, muna siya ato makita na dayon ang Curtain Falls sa Pidwaan. Muna siya dagway sa Curtain Falls. Oops. Atong padulitan. So, ato makita ang Pidwaan Falls. Muna siya. So, gikan sa ibabaw ang mga tubig na gadagayday padung sa ubos. Napin kauban nga nangaligo. Highlight ragyapon ng Pidwaan Falls, pasuya sa mga nauglaag din or ganahan o adventure. Mo na siya, laag na mo diri. Indot bugnaw kay ang tubig din ni mga higala. Rin inyo rin makita pina-video pud nato nga pina-aesthetic park. Highlight kay ang Pidwaan Falls, ang Curtain Falls sa Don Victoriano. So nindot kay ang view no. Dinaligo na mi ana, din wala na video kay mabasa ang cellphone sa mo tong gigutom ko. Kaon ko pak Super Crunch. Model sa Super Crunch. Sa mo to. So wala na miga video nga nangaligo mi kay mabasa among cellphone. So mo to pagpauli na mo nagian na mo ning sibuyas dahonan. So namalit mi na ilahan ang tinanom, so gipanguhaan ng mga laya kay hansak na dato sa merkado. Ug maora to bye bye.